Apollo Habagatandos! Laglag para 7! Send me isang battle karon maabot ba? Yan lang sa tanan! Yeah! Big shoutout sa ato venue ba, Isultos Lubuwa, ni Bosikong, ug sa mga bisita na karon na diri. Para diha, ug sa tanan niya rin. Big shoutout din sa mga ni-perform karon. Tangin na niyo sila. Saban, Rapolo merch, Rapolo the Concept Store, diha, mga bago na to. Og happy birthday ni EZQ. Game! Sa akong wala! Ikantabok, Mandawi! Make some noise for Lawrence! Kaliguy mong isi may tagdili masubawan. Wala ni kwarta hay pero muraga tunahan. Kay ikaw akong pulawan. Pasalamat sa Ginoo kay iya kong gihatagan og parihan nimo. Shout out Ichi Fernando o Francis Arthur. Sound to oh! Gikan pa si Bunga! Make some noise for EJC! Alegria, tuwang tagasan ng problema. Lupalpisan asa, bahalang maliduga. Let's go, manlaan na ta. Let's go, tara-tara na. Aluminia, cranks, top vibes. Tanan, tagakay. Laglag para 7 ang battle bay. Judges, yo, stricto na sa oras. Wala sila nagkwento, sabot sila. Una si Lawrence. Okay ra ni EJC. Yo, minatatanan bay. First round, Lawrence. Game! Game! Katong una namong battle, partida kay Gamaoy. Gidramahan pagigbuwag. Saksi mo ato katong ako na ang nagmaoy, ang bouncer wa kapalag. Diyan Leo, matikaong baboy na pod. Makaingon mako og yaks iyo. Gileksyon ako ni pag niaging tuig niya karon inyo wag yapong ipapaksiyo. Ana siya sa una namong battle. Laura ka, batas na ko, kaya patay kong sinanay nyo. Low English, batas Tagalog. Pataka lang og istorya, gikumpara bisag parihay, kanahan. Kasabot ko na ang sinanay kay gianad, pero napawang akong bombilya, kay imo kong gihimo og inahan. Ug moana pod kag, nasa flip-top lang ta mag-rematch. Atong mga wak ni mo nahirit, wa kay oras na makigubat, di manggani kakatungtong sa 1 minutes. Kinintambok nangandoy makagubat. Ngano magyung dali-dalion. Kinintambok di papangkumbat bisan pagbali-balihon. Kasabot ko nimo problemado ka. Mga kalagot sa imong dugan sa laing taw nimo ihapak. Di ba? Og di na makaya ihangad sa babaw niya katawa. Nya saon man ni siya dili man ni makahangad. Hangad ko dul. Kaya tagadap sa apol, tibukliog man. Siguro, immortal ni nga tao. Kay di man ni madutlan o hikog. Humanaman tang kalag-kalag, pero ang biko naapas imuhang liog. Amiguhay ra ning amua. Sadyang sa turna lagi nadaloy. Ang tanaw na ko nimo, dili kontra. Kay di ko ganahan makigbif ani na baboy. Kay naa na daw siya sa future. Na si Lawrence di na adik. Ang bugiro kayo da. Sa tinuod lang, dili man ko adik mong imong future kay naguba. Nana ka sa future, di ka ganahan maawit, basin ikaw mauwi adik. Nana ka sa future, awana ginang adik, advance kay mag-isip. Gipildi ra kas Lawrence nga way kasukol. Karon mas ni-improve magpabilib. Karong ako na po'y naa sa future, di ini battle na Kuya Kibs. Dapat di ka mang line mark. Ayaw guna-hunaan nagipildi ti kapag una para dili ka ma-under. O tinuod na gikan gika sa future. Ayaw kog sitaha ang pagsauna na to na battle. Gitakalan si AGC. Sulod sa kumbara kay Gilugos. Nag-ulof di abab na ko kay Dimong ang C na lang kay bonus. Aguman sa D, ninaog naman sa C. Murag pa ubos man ang nakuha. Basin mo anak ka na ikaw na kay A, mas taas pa ka sa D. O taas pa sa nauna. Ang agi kay naka-DC. Pero di ko ma-disconnect, ani na dula. Basta, bisan pag AC ra kay AC, pag guman ang D kay natunga. Di kay natunga. Way line mark kay kuno, pero nang line mark ang pahong. O gihimo ti kang mama, kay mamaon ti karon. Jan Leo! Boss! Gisabutahin ni mong turna.
Match up pa lang, klaro kaayo. Mga nakuntra niya, clever ug di. Mga MCing walay ayo. Unya karon kay EGC. Murag gilalog ko sa karaho, kuyawan ni imong tripping no. Pa-finalson ko ni mo largo, finals game. Ikaw di ay si Lorenza? Ang gorgeous concept store. Balita ko kung mo duty ka, ingon ani daw imong nilakwan. Basta utok ni mo McGregor. O kalami ni mo patyon. Pero atong palakon, sige chin up inyong idol. Kay ako may iyang hangdon. Kay mauni akong killing spree, maong pabuthan ka sa una. Kung di ka makapildi, may pay muundang na lang bro ang EGC na EGK. Nakuha ba ninyong extrajudicial killing ni? Di ko madutlan aning law. Pero speaking of law, speaking of EJK, gilista daw kas o plantukhang sa inyo buanga ka. Pero gi-erase iyang pangan dito kay minor pa daw ka. Yahayas buanga. Underage nga adik-adik gasalig ni sa minor maong napugnan biyahis langit. Pero karon sakto nas edad, siguradong makorner ni nahimong tutor overuser kay wa naman sa Duterte ni suyop ka before sa battle. Di ko mahadlok si imong paen. Wa kay mahimo diring damage bisag sakto pa kas item o adik na naman. Bakit galit ka na? Ni suyop kas gawas ganiha nangayo ko nang hatag baka. O adik-adik nga dalo, patilawon ko nigtagam. Nakasuyop ka pa talaga? Ha? Doon ka kay J-Boss magyabang! Sumbong dia karuana mo dyan, Leo, ha? Pero di, time travel. Sige, ni time travel ko sa past. O sa imong past life, namatay kas o plantokhang ni aten ko sa imong lamay. Si Jan Leo, si tata dito, nanuyot, pinuntagay. Kaso nabungkag ilang tapok na hadlok nagdinaganay kay pagpagawas nila sa tuter, kalit ni tulo imong laway. Yata, patay na suya pa. Abi namog pormalin kinanimaho naman gong tae. Himan-himan ang rason, pagbalsamar nimo wala daw katong brashe. Ikaw ang goat sa battle rap, kay naana nimo ang hit, laway nimo nagpamatuod nga baho imuhang spit. Kay adik-adik, bahog baba, imong skills di magaling. I'm gonna put adik sa baba, mapasubo ning bading pagahiay taog bato. Kanang imo makapraning, imong bato suyupon pang Fantastic Four akong dating. Nagasgas na ba ang angle? Mao may nakitas pagpaniid. Adik rapper nga sa baba na ay magtulo nga liquid. Pero wait, there's more. Imong kasing-kasing kay isulid. Di na mo matter ang punchline, ini-ground to na to storyahan na tong battle ni Aging Tuig. Sige ta. Ganto, Lawrence! Auto, puros rodik. Jump na. Hindi kong report eh. Sige, round 2 na! Karoon na to, istoryaan ng issue nila ni J-Boss. Total na ko'y chismis nga nasagap. Nag-away raman daw mong J-Boss kay imong uyab, iyaha daw gikayat. Pero karon okay na silang J-Boss. Nya iyang uyab, iyaha pong gibalikan. Okay na silang J-Boss, nagbalik na siya sa iyang uyab. So di na kahibol nga na pirme lang mo mag-threesome. Pero di ra daw kay barkada silang J-Boss, kundi iyahan na tong pamilya. Pero dili mi mawani. Gago nagsigira mo og threesome mong naapil to sa family tree. Pero sa tinuod lang, silang duha ni J-Boss ang gatukod sa tagakay pag sa mga wala nakabalo. Idea ra to nilang away-away para ilang liga kay mo boto. Si J-Boss mao itigos mao ngilado. Pero sa tibuok event si EGC mo'y nagbuo ang tagakay kay sindikato na dakong tao nagpaluyo. Apil na tong iro ninyong si Amo. Apil na tong iro ninyong si Amo. Bisag asang event gidala-dala. Mong alabas sa tagakay palpak na sindikato kay ang Amo igorang gibata-bata. Ikaw mao hinungdan na ang level sa tagakay kay ninaog. Ikaw raman po'y tambok na kusog kayo mandaot.
Ikaw mao'y hinungdan na ang taga kay mo'y pinakabati. Para lang ka mabusog sila imong gisubak. Pero okay raman po nga imo to silang giistoryaan og batik. Iwa masa to sila nindot nga nabuhat. Naday. Wala oy. Huwag sa to sila nindot nga nabuhat. Pag elimination, kita unta ang kontra. Pero ako kang giatrasan kini anak ko ni GL na sayo pa kay para sa rematch. Mo pag semis, ni Anas Jan Leo na si EGC daw akong kontra. Mo atong battle akong gi-rewatch. O giatrasan di ka pag elimination. Pero sa imong kahambok ayog palabi. Giatrasan ra ko ning si Gig Flow na si para inigbalik na kay Tsunami. Bisag kapila pa mag-rematch. Dili ni kadaog ang yawa. Makadaog ra ni nako kung magpaupaw na si Tata. Sa balhibo makalimbaut. Samot na akong tinudon. O tinuod walay sukod ang baws. Pero imong pagbaws ako ang sukdon. Pag una wala man gani kadaog. Wala na kay mahimo. Dili ra kay rounds ang akong pasabot. Og mo ana ko og 2-0. Round 2 game. Katong duwa na to sa una. Imong gidamay akong uyab bisag naa atay gisabutan. Nga friendly battle daw ko no. Way damayay o kauban. Pero you broke the fucking law. Para lang sa kadaugan mala justice system sa Pinas kay dili jud ka masaligan. Happy ka ana. Nadaog ka pero imong storya gitalikdan bagagnaong. Happy ka ana. Tag 3 minutes ka mo spit nya 16 lines na ko per round. Pero di, dapat man akong pildi ko. Daog jud ka ato agawon pero sa imong kaugalingon deep down kahibaw kung dili jud ka proud kay di ba? Gamaoy man ka ato. Siya na broken. Maong pagduwa nila ni UX, siya kay na choken. Pagibulagan lagi kong Heidi. Wa ko ka andon para battle. Abi gipildi kang UX imong pasangil. Maong nangita ko og info sa ex nimong hati ni chat siyas akong amigo ni ana siya. Heidi. Ilang kunfo hantod buntag. Kay nangita siya og info. Maong si Heidi nakigbulag. Dako ko nung sinagutin kaysa nimo. Wala. Og naapod kuno kay Kabit. Naapod kuno kay Kabit. Ang pangalan kay Butong gipainit nimo sa oven. Abi na kog laway ray mo tolo, napod kay tolo sa uten. Muna, tasigig fuck ni mo og pok kay na mokpok na lang kaning si Loma imong lolo nga maglolo na lang. Bagong uyab ni Heidi ron, Apex nga tambalanan, membrosado mo doong making iyang pangalan. Kay niuban siyang making, gibiyaan ka sa hangin, nahimo siyang maqueen, paspas pa sa lightning. Lightning McQueen, dili na bars. Sadyang niliko lang siyang dalan, senaryo nato diri cars, si Making naron iyang gisakyan. Diba after ato, karelease mo ganta, sa EP ni mong ugat, dakulab sila og ganta, dakulab pa jug uyab. Di na kunit og Making lines sa Making lines na kamadurog. Naay kontrang maglaway karong si Lawrence mapatulog sa entrance kamoy tigbantay. Pues naay issue nga ning sud ug wa nay sekretong mahide ni gawas na ang tinuod. Kay human's event na pildi ko. Gidawat na akong L, gihagit ikag sumbagay. Nitago kang JL daghang tabi pero paghagit ni silent inyong L. Bro, if you cannot walk the talk, dapat mag-silent na lang L. Kay napildi ko sa iyahang night sa marama niyang estilo. Nagpiling pinaka-bright pero galawan di panghenyo. Kung may idamay di maka-fight. Karon ang lo maoy na bisto kay gilabag Miranda rights. Imong gisulti ni balik nimo. Bag. O di pag yapon da. Dako nimo. Yung sugod sumbag gayoy.
Round 3 game! Game! Batil nilang Ibar. Nagpa-print para ma-hype na pakatag-pakatag sa istorya. Kisyo bayot daw kuno si Mike bisag na nato'y gibuhi na pamilya. Gidamay pa si MP3 bisag sa ilang duwa kay walay labot. Ingana gyud basta gipit manginahanglan dayon og bayot. Kay kung iyang gusto inyong tumanon, ribatan ra mo og motherfucker. Kay ang tanan kaya niyang buhaton hasta iyang uyab na himog rapper. Nag-rapper lag kalit ang babay. Nya inig-record dili man ito ka memorize niya kang MP3 sige pa kag panginaway niya imong uyab sige na day kupot sa mic. Kang UX na ni giribat. Pero palpak ang pinamay. Basta naalay ikaribat, bahalag siya mo'y maunay. Rap battle, manggod ni. Maong di ka dapat papildis, pahambugay. Dapat bit-bit ni mo bayad. Di kay mo ribat ka na imong utin kay gamay. Opat na lang takabuok sa torna. Kamon tulo kay champion. Aw sa titulo mo malubong. Buto na unaon na kumoy na asobos pero kamoy nagapas na kong tupong. Ang tulo ka champion kay mapud trip. Antod sa kabusog ko mabuhong ug mo champion karon na tuig kay mo champion papadong. Apil ka sa Royal Rumble, di ba? Magdungag suwat pa ang 5, magkita ay inigsag ko. Magpasahayo kay diya kay ang nabilin sa taga kay murag ikaw naman lang no. Ang upat ni katupong kay nabisto na tamo. Dili Royal Rumble ilang tumong ilang gipangandaman kay ako. Napay among unlimited o Ibar nga nay kargada. Imong kagrupo akong mga idol. Na ikaw KJ ra ka na bata. Alos tanan nimong batil akong gitan-aw. Gago kalas-kalas ra ka og ink. Kay ang highlight sa iyong mga batil iyang hirban ra gid nga pink. Pero karon di na maghirban no. Pero karon diri mabuthan. Nagsigi pa ka og hirban-hirban niya sayon ra kay kampugngan. Ale diri dol. Naihapak diri pang-finish maoy sugo sa organizer. Kiris AJ gipatagak ni GL ari sa semis na murabag EG Power. Umapildi di ka gotro basin mo ana napud kag Rapulo magud si Lawrence mo andaog automatic na niya. Gagosok lang di kag rematch taga-adlaw bisag sa lain pa na liga. Pero ayaw lang sa taga-kay. Kay batig dungog ako ang syagit. Mong tambag na kunin mo bay paning kamuting makasulod ka o flip top para maka-rematch ka na kung balik. Nasa CC. Yo! Round 3 game. Na ini-reviews imong duwa. Di ba? Judge Ginan to ang pangalan. O batil to niya flip top. Si Barbarian iyang kalaban. Kaso imong linya daw kay wak. Iyara ka nga gikatawan. How ironic na anay judge pero ang law wala masabtan. Di, kaysa kabapis ilang duwa. Pag ugma, wa pasudlas gubat. Ganahan ta ko mag-line mark pero sa kabati wa ko'y mabuhat. Kaya ako si EGC, line mark ray kayang buhaton. Di manggod ko parihan imong kayang buhaton ang tanan nga mga sugo ni John Leo. Renz, palit beer ko, paduwaon di ka flip top. Gayas buwang. Pero okay raman na. In that case, wala na'y kaso. Pero gipalimpyo na kay kagwarto, gipahugas pa jud kag plato. Tanan buhaton parang Leo, bisag mas slave na ang gago. Dili ka made in Rapolo, ikaw tong made sa Rapolo. Kay kasalig ra ka sa baker. Pero di ko magpalupig, iguman ako pildi ni real flip top na sad ko sunod tuig. Mailan ra ko sa mga tao nga best MC pinakasulit. Pinakasulit. Kaysa improvement ko na uhaw, mauni inom na ng tubig. Anay mong lolo. Dong, kanay mo pag-rap-rap dong ba? Naka kay makuhang kaugmao na dong? Undangin na dong. Palihog!
palihog, paminaw ni amigo, ay nagduwa dito sa flip top, pakauwaw ra ka Cebu. Giintruhag pinapawit ug matus ni ang mungaw, reference kay Dodong Rapper, maputos ka sa uwaw. Kay special pick ka sa Rapolo, feel ni mo achievement, special pick, baka special child nga nang inahanglag special treatment, gipolitiko ni mo ang liga. Ikaw ray na dato kap, halata man pud kaayo ka nga magsigira og kurap. Tingnan siya mo rapay. 1, 2, 3, game start. Ako di ay si Lawrence, si Q ko sa Rapolo, mugaon ko sa uten ni Tata og Jan Leo. Ilado ko sa flowing, akong laway mo tulo, ing ani akong flow so you can meet me at the pitok ang mata, pitok ang mata, pitok ang mata, pitok mata, yawa, motherfucker. Ready? Round 3 game, sab. Nakadungog mo sa akong tingog. Nga siya, puro drugs na ang gitaste. Nakita imong pagka-addict. Bahog-bakba, bagag-face, ka-feel ka og sakit ni Heidi. Kuha na gurong reference, katuhog simple angle rap, pero tanan na ato'y sense. Gikan pa lang sa sugod rens. Ako diri gaduwa ra, angle na ko nga flip top pre, nahimo nga flip apata. Semis na ko sa tournament. Deserving ba o tsambara? Mabalaan ranas final hearing kay ang law natagak na. O last, di ba pareha tag pangalan? Pero atong skills di isukod. Karong si Earl kay naduaan o katong real na ko'y sunod. Tatatatay. This is Mr. Lawrence, kumahan sa Balibal! Rapolo Habagatan 2! Lawrence versus AGC! Yan lang sa Baligbay! Laglag para semis. Sulit, pero judges decision 3-2! Lawrence! Sana DJC! Agatay! G-Boss! Adoy! Magito. Out of words, kilikil kayo. Shout out Lawrence. Judges! Dali lang pala, judges! Kampo. Ang iba pa si Lawrence ay sa round 1, tabla ra sila. Kasi gamay labaw si GC. Ako nagi tabla, round 2, magyatag ni Lawrence. Dagan magpansinan si GC, pero balik na nakadungog no. Siya ay lang yun, nakadungog na yun doon to. Matong maid, gamit na tao ni 30. Dagan kayo siya mga kawan na hapak na di pang gamit sa uban. Pero dagan na siya, mas dagan siya punches ni kawan ni Lawrence. Dagan na itatak ni Lawrence kawan. Night dapon tao nagpaluyo katong nato. So pag-usad, kita mo ko silang battle sa una. Wala siya ibalik si Lawrence, wala ibalik na. Kasi usa ka factor na ko. 2, 3, gihatan na Lawrence, tabla uno. Yo, Pengpluma di ay AGC versus Lawrence. Hindi kayo siya na-battle gali sa gito. Kaya kayo naka-judge, pero sa akong pag-analyze sa battle nila round 1, pero round na ako judging round 1, kaya tag na ko slight edge na kay ni Lawrence. Second round, strongest round ni AGC. Sa round 3 nagkatalo, nindot ang mga gipakita ni AGC, pero mas natripan ako ang mga anggulo na namugna ni Lawrence. Pero since battle rap tournament pa siya, subjective jogging battle rap, pero mas natripan ako kay Lawrence. Pero props ka po kay AGC. Shindo, Whiskey. Akong gibuto dahil kay si Lawrence. So nahog ako di siyang isuwat bay, wala ni siya banyas, wala ni siya isunggal, wala ni tanan. Ako di gisuwatan na nila mga punchline nga ni Tatak. So nahog sa round 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kang Lawrence, niya kang AGC kay Unom 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So nahog kang Lawrence katong paksiw, tambok, tong kumbat, bali-balihon, kalag.
Biko, basta kato Baboy, Kuya Kids. Ako siya gisuwat brada, so sa nahog sa round 1 kay Lawrence niya sa round 2 kinakusgan nga round ni EGC panganak ko. So nahog na, pero sa angle wise lang kay si Lawrence yun ang labaw sa round 2 kay mao girana ni EGC abi na ko malahos niya sa yang round 3. Sa round 3 nabuhat si Lawrence nga napo kabuok kuan pambayot MP3 yang uyab uting kay gamay champion tagakay Royal Rumble Herban Pukngan AJ Power o rematch sa laing liga o kang ender niya so nahog sa round 3 ni GC kay 1 2 3 4 5 6 katurang judge low mo wa masaptan paduwaon tika flip top inom na lang kog tubig ya kato sa tunga yung mga filters sa tunga kay nanungog ra siya so low natagak na so sa round 1 kay Lawrence round 2 EGC round 3 kay Lawrence climax na ito nagak ya kon sa ko kay kung preference na ko medyo lisod gid sa judge no kung kay both sides medyo naay mo tatak jud pero sa ako nga preference mas di oran ako sa GC round 1 and 2 nya round out round 1 and 2 nya round 3 tabla ka lang ako so although na mga lines sa GC nga nakatalugan pero wala na ako mas tatak siya sa ako ang preference pero perhaps gyapon ni Lawrence kay mas na po ni tatak siya pero mas tanibabol na jud sa GC pa So, usa ko sa niboto ni BGC. So, para na ako, normally magod ang battle at angle sa kontra. Dapat matapunan sa angles or topic sa mga bara sa kontra. But, pang nitampo, lahi-lahi lang angles, more invento nga mga storya. So, di ka kaingon ni-hit yun, damage yun sa kontra kada bara nila. Pero, i-judge na nga po siya effectivity-wise, especially sa crowd pool, sa the way na construct ang mga linya. Sa round 1, ari ko ang Lawrence, sa round 2, ari ko ang AGC, sa round 3, tabla. So, para na po, tabla dyan ang duwa. Kaso, since tournament siya, ari na po siya i-masihan sa round 1, nilabaw na gamay si Lawrence, pero sa round 2, mas labaw si AGC, mas labaw yan, labaw sa round 2. Then sa round 3, tabla, so ari ko ang AGC.